Nasayod ka ba nga dunay mga striktong balaod nga angayng sundon ang matag ex-US President nga bisan ug wala ka na sa katungdanan ug mibiya ka na sa White House, wala gyapon kay privacy? Kung unsa kini ug ngano, kana mo'y atong siren karon sa atong episode nga naguluhang Strict Rules Ex-US Presidents Have to Follow. Ang matag presidente sa Estados Unidos gidid-an nga magmaneho sa ilang mga sakyanan sa mga open roads tungod kay posibleng target gyapon sila sa assassination. Ang no driving rule nagsugod human sa pagpusil patay kang ex-US President John F. Kennedy niadtong tuig 1963. Subay niini, si ex-President Lyndon B. Johnson mao ang katapusang presidente sa nasud nga gitugutang magmaneho og sakyanan atul sa iyang pagretiro sa serbisyo. Bisan og dili ka na presidente sa Estados Unidos, padayon gyapon ka nga gimonitor sa mga Secret Service agents. Monitoron nila ang imong mga tawag sa telepono, mga social media, mga emails o bisan ang imong mga package o regalo nga madawat. Gihimo nila kini pagsiguro nga walay makaduda nga komunikasyon ug labaw sa tanan pagsiguro nga ang imong mga package walay sulod nga mga bomba. Base sa balaod sa Amerika, ang mga ex-president aduna gyapon mga bodyguards lakip na ang ilang mga pamilya nga mogwardya kanila 24/7 pagsiguro nga luwas sila sa bisan unsang hulga apan ang nakanindot kay ang mga kanhi presidente sa Amerika dili gayud mapobre. Atul sa ilang pagbiya sa White House, makadawat sila og lifetime pension nga $220,000 kung dulan sa 11 million pesos matag tuig aron magpabilin ang ilang dignidad isip kanhi Commander-in-Chief sa Amerika. Gawas niini, hatagan sab sila og allowance atul sa ilang transition period, mga bagong office staff ug libre nga mga travel expenses bisan asa sila paingon. Karon, atong nasayran nga bisan og why privacy, dili tugutan nga makamaneho og sakyanan apan matawag gyapon nga very rewarding ang mahimong kanhi presidente sa Amerika. Sumao na lang kadto ang atong episode karon hangtod sunod Sabado. Kini na lang si Marvin Gilig nga nagatuo susama ni Blaise Pascal nga mas maayo nga aduna kitay gustong kahibalo sa tanang mga butang kaysa nagatutok lamang kita